usa sa labing lisod, no, mo ang misteryo sa krus. Malisod alang kanatong paghunahuna nga ang atong kaluwasan na isandig didto sa krus ug kaniya nga gilansang sa maong kahoy alang kanato. Og sa atong pag-ingon sa katekismo sa Trento, no, nga og kaniya nga gilansang sa maong kahoy, ang ipasabot ni mao ang anak sa Dios. Ang kaduhang persona sa Santissima Trinidad nga gilansang dito sa krus tungod og alang kanato. Busa kinahanglan nga ato kini siyang bantayan nga dili lamang tawhanong kinai ang gilansang kundi siya ang gilansang, ang ikaduhang persona sa Santissima Trinidad diha sa tawhanong kinaiya nga iyang giasumer. Apan niini sumala sa gisulti ni San Pablo angay kita nga mudayeg, no, sa walay hutlanan nga kaalam sa pamaagi sa Dios. Matud pa ni San Pablo sa 1 Corinto kapitulo 1 bersikulo 21, kay maoy pagbuot sa Dios sa iyang pagkamaalamon nga walay tawo nga makaila kaniya pinagi sa iyang kagulingong kinaadman. Apan gibutan sa Dios ang pagluwas niadtong mutuo pinaagi sa ilang giingon nga binuang nga mensahe nga among giwali. So tinuod usa kana ka alang sa mga taong way pagtuo o alang itong mga tao nga wala magiyahe, no, sa sakto nga pagsabot sa katolikong pagtuo, binuang alang kanila ang pag-ingon nato nga ang Dios namatay, no. Gani nitong Domingo si Father Brian Brigoli, no, may nagmisa dito sa Alliance of Two Hearts human sa taas kay nga pagbasa sa historical account of the Passion of our Lord Jesus Christ. Si Father Brian maingon nga taas-taas naman ning atong kining gibasa nga ebanghelyo, mubuon lang nako ning akong wali. Nya miingon siya nga ang kinauyukan gyud nining atong ipamalandong karon mao nga ang Dios nagpakamatay alang kanato. So that is very encapsulate, no, nga mubo kay nga pagasulti nga musawod na sa tibuok misteryo, no, nga atong ipamalandong niining panahon sa Semana Santa. Apan alang sa uban kini siya binuang, no, nga mensahe nga giwali sa mga Katoliko. Busa dili kita angay nga may buong ang mga propeta, no, sa wala pa ang pag-abot ni Kristo, ang apostoles human sa iyang kamatayon ug pagkabanhaw, nagbudlay gid sila nga makugihon aron sa pagkumbinser sa katawhan nga siya mao manunubos kalibutan ug naningkamot sa pagbutang sa tanang tawo ubos sa gahom ug sa pagsugot kaniya nga gilansang. Dason kinahanglan nga kita usab mutubag, no, sa gugma ug kamahalaro ni Kristo. Sa atong pagpamalandong sa mga pag-antos o kasakitan sa atong manunubos, walay mas ayo nga moagda sa dako nga pagpasalamat gugma dinhi sa atong kalag kaysa pagpamalandong nga katong tanan niyang makasakitan iyang kinabubuton nga giantos. So Christ voluntarily, no, suffered his passion, no. Kung doon may tao nga gipugos sa pagpaantos tanang matang sa kasakitan tungod kanato, atong ilhon nga ang iyang katungod, no, sa atong pagpasalamat nga labi ka kaduha-duhaan. Apan kung iyang dawaton ang kamatayon sa kinabubuton nga paagi o ang tanan alang kanato nga diha sa iyang mga kamot ang paglikay ni ini, no. Kay suma sa giingon ni Kristo walay makahimo sa pagpatay kanako. Akong ihalad ang akong kinabuhi ug ako usab ang makabawi nini. So naa gito sa gahom ni Kristo ang paglikay, no, sa maong kasakitan. Ug mahimo gani niya nga tungod kay siya makagagahuman nga bisan siya dagbalan dili siya mobatay sakit, no. Apan giwithhold niya ang iyang divine omnipotence. Ug iyang yung kinabubuton nga gisagubang ang mga pag-antos, ingon nga siya tao lamang ug dili usab siya Dios. So usa gayud kini ka kaayuhan nga labihan kadako nga mohikaw sa labing mapasalamaton nga kasing-kasing dili lamang sa gahom sa pagbawas, no, sa igo nga pasalamat kundi libisan sa pagkaamgo, no, sa sigo gayud sa gidak-on sa maong obligasyon. Busa mahimo natong paghupot sa una sa walay tupong nga gugma ni Jesucristo alang kanato og sa iyang Dios nun og dili kabugtian nga katungod sa atong mga pagpasalamat. Karon ngari kita sa mga espirituhanong konsiderasyon gikan sa pasyon. Nga sa gayon nga ang mga matuhuon kita, no, nagkupot na sa kaybaw ining mga butanga, ang mga magbalantay sa kalag mupadayon gilayon sa pagpasabot ng atong mga bahin sa pasyon ug kamatayon ni Kristo nga makapahimo nila kung dili man makatugkad labing minos pagpamalandong sa kalapad sa maong dakong misteryo. Ang Katekismo Romano naghatag og usa ka tinaas, no, nga pagsaysay niining ang bahin, no, mahitungod sa dignidad sa biktima
kung kinsa man siya nga nagantos, no? The dignity of the victim. Ang biktima pasabot ang gihalad dito sa krus. Nagula sa iyang kinabuhi, nagula sa iyang dugo tungod og alang kanato.